Nakuha kami nor de edad ng angol human na musil ang hubog nga Assistant Comelec Election Officer sa lungsod sa Dumanhog. Mga tinunan sa Barangay Kiyot, Wingong Nasudlan o Dautan nga Espiritu. Mga peke nga bayagla sa Kolon, gisakmit sa NBI. Tigpayuhot og druga sa tangke Talisay ug Luberon Karkar gipang ronda. Kayo leadership para sa mga tuluhan mo'y atong nantaw. Mukandidato pagkakapitan sa Barangay San Nicolas, nipasaka og sumbog batok ni Mayor Michael Rama. Dulaan sa 20 ka mga tinun-an sa Kiyot National High School ang gigong nasudlan og daotang espiritu. Niadtong Sabado pagi ingong nagsugod ang pagsuod sa daotang espiritu atol sa camping sa mga tinun-an sa ilang istunghaan. Sa dakuhang impormasyon, mga babae ang tanang biktima nagikan sa nagkalain-laing year levels. Namahuway na sa ilang mga panimalay ang mga bata diang giadto sa news team kagabi. Apan kagaling ng buntag, subling na sudlan matod pa sa daotang espiritu ang laing unom ka mga bata. Ani ang makapalimbaot malibong sugilanon hatod ni King Perez. Kini ang eksena nga mo naabtan ka ganiyang buntag dinhi sa Kiyot High School. Unom na sab ka mga batanon na sudlan sa gituohang daotang espiritu. Nangluspad, nagrelax, dili magpaagak, nagsulirap ang mga mata. Ubang mga tinun ang nangaliya aron papahawaon ng mga daotang espiritu na misod sa ilang mga kauban. Gipagunit og rosaryohan og Biblia ang uban na ulian pagabot sa ilang ginikanan. Dunay gipagawa sa mga ginikanan na panbisan gidala sulod sa kapilya. Kita manggugko pag ari nako na nagkurog jud ang bata so gihalog manggay nako ang katong estudyante gipagawas na mo ngari. Dugang ni nang Marites nga niatong Biyernes pa ang maong katingad-an nga panghitabo. Nisamot ni dihang pipila ka mga tinun-an ang nasudlan sab niatong Sabado sa gabi, human nagcamping ang mga tinun-an sud sa tunghaan. Bisan pa sa mga panghitabo, dili suspensyon sa principal ang klase sa maong tunghaan. But we're erasing the possibility that it is actually related to something interviewing the parents, these defects have really experienced by them already. We continue lang karon, they are already in high school. Dugang sa principal ng problema sud sa pamilya, ang posibleng inungdan kung nganong nagdungan ang talagsaong kagubot sa ilang tunghaan. Ilang buhian ng mga bata kung ana ang ilang mga ginikanan. Mag-agadrasab sila kung unsay laka nga himuon sa mga ginikanan nga to silang apektadong anak. Nagplano karon sila nga pabinditahan ug usabang tunghaan. Tagaan sabog special consideration ng mga estudyante nga giingong nasudlan og daotang espiritu. May the students be given later on home study well, so they can more or less rest for some days. And then consideration for the teachers to have them given special task to do. Still, well, they cannot come to school, they are normally still enrolled in school. Usa sa mga tinun-an ang gida sa Merry Little Children Community sa Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Nagdumili sa pag-atubang ang mga sakop sa maong komunidad. Apa nilang gisiguro nga ana sa maayong kahintang ang bata, uban ang tulo ka mga bata nga gida din hikagahapon. Magpabilin gyapong katingad-an ang mga tinun-an nga babae nga giingong nasudlan og daotang espiritu kun walay tukma nga hinungdan nga makapasabot sa katawhan kun ngano nahitabo kini. Gilaom sab sa mga tigduma sa maong tunghaan nga dili na mausab ang maong panghitabo aron mabalik na ang kalinaw sa maong tunghaan. King Perez, News 5.
Mga kadagkuan sa Department of Education sa lalawigan sa Sugbo nanawagan sa pagpahuam o pagdonate sa mga kahimanan sa eskwelahan ngadto sa nasunugan nga Pinamungahan Central School. Andrea Patenia, Sugin Lini. Ingon ini ang eksena nga inyong nakit-an sa Pinamungahan Central School kagahapon. Nang yaka na lang sa saog ang mga tinun-an sa grade 1 o grade 2, human apil nga naugdaw ang ilang mga lingkuranan sa pagkasunog sa ilang classrooms ni Antong Domingo. Apil sab nga nasunog ilang blackboard, maunga karaang kalendaryo na lang ang gisuwatan sa ilang leksyon. Matod sa Physical Facilities Coordinator sa Department of Education Cebu Province, Romualdo Abelia, mataud-tauran pa usa maabot gikan sa DepEd Central Office ang pundo ug mga kahimanan alang sa reconstruction sa mga pasilidad ug kabtangan sa Pinamungahan Central School. Wa sab kuno sila gipang tapigan daan nga mga school furniture ug supplies, mao nga wa sila mahatag ngadto sa apektadong tunghaan. Tungod niini, nanawagan sila ngadto sa ubang mga tunghaan sa pagdonate o di bakaha pagpahuam lang usa sa ilang mga ekstra nga lingkuranan og school supply sama sa mga textbooks ngadto sa mga tinunaan sa Pinamungahan Central School. Mukolekta lang tag mga excess una ngadto sa silingang eskwelahan. Kay wa man gitay pundo nga ikahatag dayon ato. Nya ang mga papeles ani atong trabahoon dayon. Aron to maka-reporta sa kuha, maklear ni atong isubmit sa Manila aron makapangayo tag mga replacement. Mipasalig ang Kapitolyo nga tukuran og bag-ong mga classrooms ang Pinamungahan Central School. Gibana-bana nga ang tulo ka mga classrooms mo kantidad og kapin 3 milyones pesos. Pwede mo na marasa itong magpatawag og meeting sa school board aron na ma-approve na siya. Pero construction mo na. So, that will have to undergo the process of bidding mga anak yapon. Si Abelia mi pahimangno sa mga school heads nga likayan ang pagtukod og mga arko sa gate sa eskwelahan ug pagsiguro nga lapad ang agianan niini alang sa mga emergency vehicles sama sa fire truck. Amo man nang gi-discourage nga ang kanang mga gate butangan na to og pergola. In the event dunagay kay adong mo na nga mabutangan nilag pergola, kinahanglan taas gyud nga ang the tallest existing truck nga ni aron sa to ang magdagandagan makaintra. Buto sab niya nga ipasusi ang electrical outlets aron kalikayan ang sunog. Andrea Patenia, News 5. Kadakpan sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch kagilingang Kadlawon ang usa ka gituohang tigpayuhot ug lugas sa barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Ang maong pagpangrunda eksklusibong giubanan sa atong news team. Sugin Lini, Leslie Caminade Vistil. Sinsuwa man ito sa pika, so hari na sa tagresa, City Umagay, kinasa usasad sa mga panmay, raid sa mga taga PIB. Gisong sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ang duha ka panimay nga subject sa ilang search warrant nga pinirmahan ni RTC 7 Branch 10 Judge Soliver Peras. Natigayon ang maong operasyon mga pasado alas 3 sa ganyang kadlawon sa panimay sa mag-level partner nga Sara Bazar o Numeriano Ramas nakuha sa kapulisan kining ginadiling drugas o mga drug paraphernalia. Si Bazar nga mao'y subject sa mga operasyon mihimakak na iya ang mga na-recover nga drugas o mga gamit sa pagsuyop na masangil pa kini sa kapulisan nga mao'y nagbutang sa mga ebidensya. Baka ka nang dili ka nabutangan ng sinino yun, naka nang disorder eh. Kita agad ka pagkasod nila, anak? Kano'n sa manan nila disorder na? Ganyan na pagpatib nila. Iwan mo kabaw nila eh. So, kabaw nila. Pagsod sa polis, ano sa mga gito yun? Diyan sila agad bita na, iwan mo kabaw sa... Gawas sa mag-live-in partner, gigunitan sab sa kapulisan si Carlos Layaog nga diha sa panimay ni Bazar ug Ramas. Giangko niini nga mamaligay siya og tenfoil aron makatabang siyang pamilya. Si Layaog ug Ramas gibuhi ang radayon kay wa sila labot sa search warrant. Laing team sa taga-PIB ang misong sa laing panimay. Ilang nasikop ang giung usa sa mga mamaligay og drogas nga si Gistoni Obrero. Bisan og nakuhaan og ebidensya, gihimakak niini ang pasangil pato kaniya. Wa gihimaligya mo?
Bagi niyong maligya. Bagi niyong maligya. Mukha ba't sa kapinsay 60,000 pesos ang kinatibok ang kantidad sa illegal na drogas ang nakuha sa mga sakop sa PIB sa mga operasyon. Matod pa sa kapulisan, nasama sa asin nga naghitak ang drogas sa barangay tangke. Ma'am, dire sa tangke talisay, ang kanilang driver, muro na silang namaligag gitsin o kasin. Kaya makita man nato dire ma'am, muro na nila nila mukurat ang mga drugs dire. Lastly kami na Revisteel, News 5.